Karon, atong ipaambit ang mga pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, kun walang Dios, dili kita mabuhi. Sa libro sa Genesis, atong makita kung giun sa pagbuhat sa Dios ang kalibutan. Atong susiyon pag-ayo ang pipila ka talagsaong mga punto. Asa may tanaw ang Dios sa diyang iyang gibuhat ang isda? Ang Dios mingon, mapuno ang katubigan sa nagkalinlaing mga buhing mananap. Sa sinugdan, sa diyang gibuhat sa Dios ang isda, gisulti niya kini nga mga pulong adto sa tubig. Unya, unsa pud sa dihang iyang gibuhat ang mga kahoy, asa man siya nitanaw. Siya misulti sa yuta. Muturok sa yuta ang nagkalinlaing mga tanom, kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga. Sa diyang gibuhat sa Dios ang isda, nakigsulti siya sa tubig. O sa diyang gibuhat niya ang mga kahoy, mitanaw siya sa yuta. Unya, sa diyang gibuhat sa Dios ang tao, asa man siya mitanaw. Mga igsuon, usay kita nagbasa sa Biblia nga walay pagtagad, ug nagunahuna nga kita na ibalo sa tanan. Sa diyang gibuhat sa Dios ang tao, kinsa man ang iyang gitanaw. Ang Dios Elohim nagtinan-away sa usag-usa. Ug sila mingon, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Dili ba? Samtang gibuhat nila ang tawo, ang Dios Elohim nagtanaw lamang sa usag-usa, dili sa yuta o sa tubig. Nagtinan-away ang Diyos Amahan o Diyos Inahan. Mga igsuon, kini adunay usa ka maynungdanon nga kahulugan. Sa diyang gibuhat sa Dios ang isda, iyang gitanaw ang tubig. Kung ang isda mubiya sa tubig, unsa ang resulta? Ang isda mamatay. Gibuhat sa Dios ang mga palibot nga gipahaom alang sa mga binuhat sa mga lugar nga iyang gitanaw. Unsa kahang mahitabo sa usa ka kahoy kung kini ibton og mubiya sa yuta? Ang kahoy dili gayud mabuhi. Kini mamatay. Ang usa ka isda mamatay kung kini mobiya sa tubig, ug ang usa ka kahoy mamatay kung kini mobiya sa yuta. Kung atong hunaw-naon kini nga mga pangutana, asa may tanaw ang Dios ug unsay iyang gisulti? Atong masabtan nga sa dihang gibuhat ang tawo, ang Dios Elohim nagtan-aw sa usag-usa. Ang Dios mingon, buhaton natong tawo sama sa atong dagway, o gibuhat ang lalaki o babayi. Palihog hinumdumi nga ang Dios nagtan-aw sa usag-usa. Sa paghimo sa mga isda, ang Dios mitanaw sa tubig. Sa paghimo sa mga kahoy, ang Dios mitanaw sa yuta. Unya, sa diyang gibuhat ang tao, ang Dios Elohim nagtinan-away sa usag-usa. Kini nagpakita nga ang Dios adunay pareho nga papel kanato sama sa yuta ngadto sa mga kahoy ug sa tubig ngadto sa isda. Nan, unsay mahitabo kanato kung kita mahimulag sa Dios? Dili kita mabuhi. Ang kahoy dili mabuhi nga bulag sa yuta ug ang isda dili mabuhi nga bulag sa tubig. Kini maong paglalang sa Dios. Sa samang paagi, mabuhi ba ang tao kung mabulag sa Dios? Kini nagpasabot nga ang tao dili gayud mabuhi nga walay Dios. Busa, tungod kay ang kinabuhi mahimong ana sa Dios Amahan ug Dios Inahan, kita kinahanglan nga konektado ngadto kanila. Mga igsuon, palihog basahang kasaysayan sa paglalang sa Genesis karon. Kini talagsaon gayud. Asa mitanaw ang Dios?
Gibuhat sa Dios ang Pinoy-anan sa mga isda, Pinoy-anan sa mga kahoy, o Pinoy-anan sa katawhan. Apan, unsay may tabo kung ang mga binuhat mo biya sa ilang mga Pinoy-anan, ang kalibutan sa kamatayon ang nagpabot kanila. Mao nga ang katawhan, dili mabuhi nga bulag sa Dios. Pagkadako sa atong kasadya ug kalipay nga kita nagpuyo sulod sa Dios. Karon, atong pamatudan kini pinagi sa Biblia. Una, atong tanawon ang pagtulunan ni Jesus sa Ebanghelyo sa John chapter 15 verse 5. John chapter 15 verse 5. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka nako ug ako diya kaniya, mamungang daghan. Kay kung wala ako, unsang may tabo ka nato, kung kita mo bulag sa Dios, wala kamoy mahimo. Walay kalipay gawa sa Dios. Kini walay kapuslanan. Ang tanan lumalabay lamang, ug ang kalipay temporaryo lamang. Bisag makabot nato ang atong gusto, kana nga kalipay dili magpadayon. Ang Dios nagingon, wala kamoy mahimo gawas kanako. Mao kini ang plano sa Dios sa diyang iyang gibuhat ang tawo. Gibuhat sa Dios ang tawo, ingon nga mga binuhat nga dili mabuhi nga bulag gikan kaniya. Apan ang mga tawo ignoranting nagingon, walay Dios, o nanghambog sa ilang kaugalingon nga nagingon, imbis nga mosalig sa Dios, salig sa akong kusog. Kung ang maong mga tao magatubang og sakit, sila magunahuna, mamatay ba ako? Asa ko padulong kung mamatay ako? Ang kinabuhi walay kapuslanan, sapagkat tinuod, mianhi kita nga walay dala, ug mubiya nga walay dala. Nakaamgo sila sa kabuang sa ilang mga hunahuna. Walay paglaom, kalipay, o rason sa paglungtad gawa sa Dios. Si Jesus mingon, gawas ka nako, wala kamoy mahimo. Sa katapusan, ang pagbiya kang Jesus nagpasabot sa pagbiya sa Dios. Ug ang pagbiya sa Dios sama sa isda nga mibiya sa tubig. Unsa ka malipayon nga anak kita sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Kanunay natong makalimtan kini sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa diyang gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, iyang gitakda ang mga kahimtang, diin ang mga tawo makatagamtam ug labing dakong kalipay ug makasustento sa ilang kinabuhi. Atong pamatud-an nga ang mga tawo mahimong magmalipayon o magkinabuhi nga puno sa pagpasalamat kung sila uban sa Dios. Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 7. Sa Deuteronomy chapter 7 verse 4, kini nahisulat, kay ilang danihon ang inyong mga anak sa pagtalikod sa Ginoo aron sa pagsimba sa ubang mga Dios. Sa ingon, masuko kaninyo ang Ginoo ug patyon kamo niya sa walay ilangan. Dinhi, ang pagtalikod sa Dios sama sa isda nga ninghawa sa tubig. Ang isda makasinati sa kasakit sa kamatayon. Sa sambingay, ang anak nga nawala, sa diyang ang anak nga lalaki mibiya sa balay sa iyang amahan, nagdahom siyag sobra nga kalipay. Apan, unsay nahitabo? Pareho ra kini kung ang isda mobiya sa tubig, kasakit ang misunod kaniya. Gusto niya nga mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy. Apan, bisan ka na wala gitugot. Unya, nakaamgo siya. Ako hapit na mamatay sa kagutom. Sa balay sa akong amahan, bisan ang mga sulugon dili sama kanako nga makaluluoy. Sa iyang pagbiya, sama ra kini sa pagpaingon sa kamatayon. Apan, unsay iyang gibati sa iyang pagbalik? Ibutang ta nga ang usa ka isda mobiya sa tubig sa makadiyot ug mobalik sa tubig. Makaamgo kini nga ang tubig maong labing maayo nga lugar.
unsa ka malipayon kini? Mga igsuon, kung atong tan-awon ang kabubuton sa Dios nga nagbuhat sa kalibutan, masabtan nato kung unsa nga klaseng kinabuhi ang maghatag kanato og dakong kalipay. Dili ba? Busa, sa Deuteronomy chapter 7 verse 4, kini naisulat, bisan kinsa nga motalikod sa Dios malaglag sa katapusan. Atong tanawon ang libro sa Judges chapter 16, ingong panig-ingnan. Sa Judges chapter 16, ang istorya ni Samson o Delilah gi-record. Si Samson mao'y usa ka Nazareo nga nagpahinungod sa Dios sukad pa sa sabakan sa iyang inahan. Pero nahaylo siya sa manyag nga babayi, kinganlag Delilah og milapas sa balaod sa Dios. Atong tanawon ang chapter 16 verse 20. Unya misinggit siya, Samson, ani ang mga Filistihanon. Ang mga Filistihanon naghimog plano uban kang Delilah nga nag-ingon, palihog sulti kami sa tinubdan sa kusog ni Samson. Hatagan kanamo og daghang salapi. Sa iyanong pagasulti, nakadawat siyag salapi og nangutana kang Samson bahin sa tinubdan sa iyang gahom. Wala niya gisulti kaniya ang tinuod sa una. Miingon siya, kung gapuso nila akong 7 ka bagong higot sa pana nga wala pa mauga, mawadan ako og kusog. Apan kini dili tinuod. Unya siya miingon, kung adunay mohigot kanako pag-ayo pinagi sa bagong mga pisi nga wala pa magamit, mawadan ako sa akong kusog, apan dili usab kini tinuod. Busa, si Delilah nangutana kaniya adlaw o gabii, nga nag-ingon, palihog sulti ako sa tinubdan sa imong kusog. Adunay 3 ka balaod nga sundon sa mga Nazareo sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi sa Dios. Gihatag sa Dios ang balaod sa mga Nazareo. Atong basahon ang libro sa Numbers chapter 6 verse 1. Ang ginumingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kung may lalaki o babae nga maghimog panaad sa pagka-Nazareo o maghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, kinahanglan nga dili siya moinom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog. Una, ang mga Nazareo, kinahanglang dili mo kaog bisan unsa nga gikan sa ubas, bisag liso na lamang nini. Ikaduha, ang mga Nazareo, kinahanglan dili mo duol sa patayng lawas. Ikatulo, kung ang mga Nazareo manaad sa Dios sulod sa usa ka tuig, kinahanglan nga dili niya putlan ang iyang buhok o manghimungot siya. Nagpasabot kini nga dili nila putlan ang ilang buhok. Si Samson, mao'y usa ka Nazareo nga nagpahinungod sa iyang tibuok kinabuhi ngadto sa Dios. Apan, gisultihan niya si Delilah sa sekreto. Unya, ikiskisan niya ang iyang buhok samtang siya natulog. Tungod kay si Samson misupak sa balawod sa mga Nazareo, ang Espiritu sa Dios mibiya kaniya. Balikan nato ang Judges chapter 16. Atong sabto ng balawod sa mga Nazareo sa daang kasabutan o basahon kini pag-usab. Gilapas ni Samson ang balawod sa Dios human gisultihan si Delilah sa tinubdan sa iyang kusog. Isip resulta, gilugit ang iyang mga mata. Sa diyang gibiyan sa Dios si Samson, ang tanan nahimong masakit. Ang kasaysayan ni Samson nagtudlo kanato sa maong leksyon. Mupadayon kita sa chapter 16 verse 20. Verse 20. Unya misinggit siya, Samson, ani ang mga Filistihanon. Mimata si Samson og nagdahom gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala siya masayod. Unsa ang wala niya mahibalui? Wala may balo si Samson nga gibiyanan di ay siya sa Ginoo. Kung ang usa ka isda ana sa tubig,
Kini kusgan og paspas, o kini adunay labing maayo nga mga kondisyon aron mahimo ang bisan unsang gusto nini. Bisan pa niyana, ang usa ka isda nga gikan sa tubig dili makahimo sa gusto niini. Naginhawa kini pinaagi sa iyang mga hasang. Dili kini mabuhi sa usa ka lugar diin gikinahanglan ang pagginhawa sa hangin, pinaagi sa mga baga. Sa ingon usab, si Samson nakapatay og linibo ka Filistihanon, pinagi lamang sa paggamit og bukog sa apapangig sa asno. Apan, human siya biyay sa Dios, si Samson nahimong ordinaryong tawo taliwala sa kadaghanan. Verse 21. Gidakop siya sa mga Filistihanon o gilugit ang iyang mga mata. Gidala nila siya sa Gaza o gigapos pinagi sa bronse nga kadina. Gihimo siyang tigaling dito sa prisuhan. Apan, ang buhok niya nag-anam pagtubo. Ang importante dinhi kay gibiyan siya sa Dios. Sa diyang gibuhat sa Dios ang tawo, asa man siya mitanaw, wala ba ang Dios Elohim magtanaw sa usag-usa? Sa diyang gibuhat sa Dios ang isda, siya mitanaw sa tubig. Sa diyang gibuhat niya ang mga kahoy, iyang gitanaw ang yuta. Ang labing malipayon nga higayon, alang sa usa ka kahoy, mao ang kung ang mga gamot niini ana sa yuta. Ang usa ka giibot nga kahoy ana sa kasakit. Sa kadugayan, sa paglabay sa panahon, ang kahoy mamatay. Ingon usab kita nini. Palihog hunaw si Samson o Judas Iscariote. Ang bisan kinsa nga mobiya sa Dios, pareho sa isda nga mobiya sa tubig. Mahimong maginhawa sila sa makadiyot, apan dili kini magdugay. Musamot ang kasakit. Mga igsoon, sa dihang gibuhat kita sa Dios, si Amahan o Ginahan nagtinan-away sa usag-usa nga nag-ingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Tungod kay ang Dios Elohim nagtan-aw sa usag-usa, unsa ang labing maayo nga palibot alang kanato. Kini ang Dios. Sa diyang gibuhat ang tawo, ang Dios Elohim nagtanaw sa usag-usa. Busa, dili gayud nato biyaan ang Dios. Ako mobiya sa Dios ug magkinabuhi nga malipayon. Muadto ako sa kalibutan o magpatuyang sa paglipay-lipay. Sa tinuod, dili gayud kini mahitabo sa ingon ni ana. Mao nga ang mga pulong sa Biblia, mao ang kamatuoran. Tungod kay ang tanan nga mga butang matuman sumala nini nga mga pulong, kita kinahanglan nga magmalipayon kanunay sa Dios o magpasalamat sa Dios. Palihog na si Samson nga nailad sa usa ka babayi. Iyang gisultihan siya kung unsaon pagsupak sa balaod sa Dios. Wala gayud kaputli ang iyang buhok. Ingong resulta, gikiskisan ang iyang buhok o gilugit ang iyang mga mata. Nahimo siyang miserable. Sa diya nga ang Dios uban kaniya, siya gamhanan kaayo nga walay laing manggugubat nga makasukol kaniya. Apan, unsay nahitabo sa diyang ang Espiritu sa Dios mibiya kaniya, nahimo siyang walay kapuslanan. Kinahanglang magpabilin kita sa Dios. Atong mamguhan, ang higayon nga kita magpapilin sa Dios ug sa iyang mga sugo maong labing bulahan nga panahon alang kanato. Atong tanawon ang 1 Samuel chapter 16 verse 1. Sa 1 Samuel chapter 16 verse 1, kini naisulat. Ang Ginoo nangutana kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul? Unsa ang gibuhat sa Dios? Gisalikway sa Dios si Saul. Dili ba nagpasabot kini nga gibiyaan siya sa Dios? Ang relasyon ni Saul sa Dios naguba. Magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul ingon nga hari sa Israel?
Ngano nga si Saul midangat nini nga sitwasyon? Sa chapter 15, ang Dios misugo kaniya sa pag-atake sa mga Amalekanhon ug pamatyon ang tanang baka ug mga panon. Apan, iyang gituman ang katunga lamang sa kabubuton sa Dios ug gisupak ang laing katunga sumala sa iyang kaugalingong mga hunahuna. Sanglit, gidihugan ni Samuel si Saul ingong hari. Iyang gihigugma siya pag-ayo. Busa, si Samuel mingon, nganong wala ka mutuman sa Dios? Gisulti niya kini uban ang masulubon nga kasing-kasing. Atong ablihan ang chapter 16 verse 14. Sa verse 14 kini naisulat, niining higayuna, unsay nahitabo? Gibiya na si Saul sa espiritu sa Ginoo. Unsay sunod nahitabo? O gihasol siya sa daotang espiritu nga gikan sa Ginoo. Kada gabi, gisakit siya sa daotang mga espiritu ug dili makapugong sa iyang hunahuna. Human mapatay ni David si Goliath, ang kasundaluhan sa Israel misulod sa Jerusalem nga nagkanta sa kadaugan. Unya, dagang babae ang mikanta. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Sanglit mas dako ang pagdaig kang David kaysa kang Saul, kitamay ni Saul si David. Sa diyang mitunga ang daotang espiritu kang Saul, gibangkaw niya si David aron patyon. Makita nato ang talagsaong kinabuhi ni Saul diya sa libro sa 1 Samuel. Unsa ang hinungdan? Unsang gibuhat sa espiritu sa Dios? Ang espiritu mibiya kaniya. Kini mao ang parehong sitwasyon di ng isda mohawa sa tubig. Sa ikayon nga ang isda mohawa sa tubig, dili na kini makakontrol sa iyang kaugalingon. Si Saul matinumanon sa Dios. Apan, human sa dugay nga pagkinabuhi ingong hari, nahimo siyang mapahitason. Imbis nga tumanon ang sugo sa Dios, iyang gigamit ang mga tao ingong pasangil o gisunod ang iyang kaugalingong mga ideya. Katunga, isunod niya ang Dios o katunga, misalig sa iyang mga huna-huna. Sa katapusan, kini mo ang pagka-masinupakon. Ang resulta, ang espiritu sa Dios bibiya kang Saul. Mas maayong isulti na si Saul mitalikod sa Dios. Ang resulta, gisupak niya ang pulong sa Dios. Human niadto, si Saul nakaagi og daghang kasakit nga mga tuig. Siya nagantos sa kaguol sa unahuna, kasakit sa pangabugho, o sa pagkaubos tungod kang David, o gisakit sa daotang mga espiritu. Sa kadugayan, sa chapter 31, siya namatay uban sa iyang mga anak sa gubat batok sa mga Filistihanon. Upadayon kita sa 1 Samuel chapter 31. Chapter 31 verse 1. Niining higayuna, nagubat ang mga Filistihanon o ang mga Israel dito sa bukid sa Gilboa o gibuntog sa mga Filistihanon ang mga taga-Israel o gipamatay sila o ang uban kanila nanagan. Naapsan sila sa mga Filistihanon o gipamatay sa mga Filistihanon ang mga anak ni Saul na sila si Jonathan, si Abinadab o si Malkisua. Si Saul napikihan sa panagsangka o naigo siya sa mga pana sa kaaway o grabe ang iyang samad. Unya gingna ni Saul ang tigdala sa iyang mga hinagiban, "Dungga ba ako sa imong espada? Kay tingali unyag maoy makadunggab ka nako, kining mga Filistihanon nga wala motog Dios o himuon lamang akong katawanan. Apan wala mo dunggab kaniya ang tigdala sa iyang mga hinagiban tungod sa kadlok. Busa gikuha ni Saul ang iyang kaugalingong espada o gidunggab niya ang iyang kaugalingon. Sa pagtanaw sa tigdala sa iyang mga hinagiban nga patay na si Saul, nagunay usab siya dunggab. Ingong unang hari sa Israel, nakahimo siyag talagsaong mga buhat. Apan gisupak niya ang pulong sa Dios o gibayaw ang iyang kaugalingon. Ang tanang katawhan o ang tanang commander sa militar misunod sa iyang mando.
Dayon, ikalimtan niya ang Dios o giuna niya ang iyang kaugalingong panghunahuna. Maigsuon, palihog hinumdumi nga nianang mga higayuna, gibiyaan sa Dios si Saul. Ang iyang relasyon sa Dios otomatiko nga naputol. Tungod kay si Saul mibiya sa Dios. Pareho kini sa relasyon tali sa isda ug tubig ug tali sa mga kahoy ug yuta nga naputol. Human siya gibiyaan sa Dios, ang iyang kinabuhi wala mahapsay. Sa katapusan, siya ug ang iyang mga anak namatay usab sa gubat, ug ang mga Israelita napildi. Si Saul nagatubang nining makapasubong katapusan. Ngano nga kini nga kasaysayan gisulat sa Biblia? Kini mo'y usa ka anino nga gisulat aron sa pagtudlo kanato. Busa dili kita angay nga mapariho kanila. Ayaw pagsunod sa maong sayop nga mga ehemplo. Kinahanglang dili ka gayud mahimulag sa Dios. Mga igsuon, sa panahon sa karaang simbahan, sa panahon sa seremonya sa paghugas sa mga tiil, uban ang dakong kahulugan, si Pedro mingon, magtutudlo, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Ako untang maghugas sa imong mga tiil. Unsaon ko man sa pagpangahas sa paghangyo kanimo, Dios nga magbubuhat sa paghugas sa akong mga tiil. Dili gayud na ako mahimo kini. Si Jesus mitubag, Pedro, mao ba? Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Nakurat si Pedro. Ginoo, kung mao ka na, palihog hugasi usab ang akong mga kamot ug ulo. Maigsuon, dili gayud kita motalikod sa Dios. Sa istorya ni Saul nga gisulat sa libro sa 1 Samuel, si Saul maalamon sa dihang ang Dios naguban kaniya. Maalamon siya. Siya misunod sa mga balaod sa Dios. Ang tanan sa iya kay puno sa grasya. Apan misugod siya sa pagsupak sa pulong sa Dios. Sa laing punto, wala niya sunda ang mahinungdanong mga direksyon gikan sa Dios. Sa katapusan, samtang si Saul mitalikod sa Dios, siya nakasinatig kasakit o pagantos. Tungod kay adunay mga usa, namulak nga bulak, ug hayag ang mga bituon sa yuta, ang mga isda, milukso gikan sa tubig, nga nagunahuna, mangadto kita sa yuta. Sukad niyadto, naganto sila hangtod sa kamatayon. Sa diyang ang Dios misugo kanato, ayaw gayud ako biyai. Kini dili tungod kay gusto niya nga tagdon kita, ingon nga mga sulugoon. Sama sa akong gisulti kaninyo karon, kini nga prinsipyo ana sa kabubuton sa paglalang. Mahimo kitang magmalipayon kung kita ana sa Dios. Dili gayud kita motalikod sa Dios. Dili gayud nato biyaan ang atong amahan o atong inahan. Magpadayon kita sa libro sa Deuteronomy chapter 13. Sa chapter 13 verse 1, kini nag-ingon, kung may usa ka propeta o tigubad sa mga damgo nga moanha kaninyo og musangyaw bahin sa usa ka milagro o kahibulungang butang og magtinuod ang milagro o kahibulungang butang nga iyang gibalita og kun moingon siya, mangadto kita sa laing mga Dios o mag-alagad kita kanila bisag wala ninyo kini hiilihi. Ayaw siya tagda kay ang Ginoo nga inyong Dios nagsulay lamang kaninyo aron masutan niya kung nahigugma bagayod kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag. Alagari ang Ginoo nga inyong Dios ug kadloki siya. Tumana ang iyang mga sugo ug patalinghugi siya. Simba siya ug ayaw pagbulag kaniya. Apan patya ang maong propeta o tigubad sa mga damgo. Sa daang kasabutan, ang Dios naghatag og strikto nga sugo. Atong tanawon ang rason. Kinahanglan patyon sila. Kay ang gisulti niya, unsa ang ilang gisulti? Supak sa Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto ug nagluwas kaninyo gikan sa kaulipnan. Dinhi, unsay kahulugan sa nagsupak sa Dios? Gihimo ta nila nga mobiya sa Dios. Sa laing pagasulti, sila nagpabulag kanato gikan sa Dios. Kung atong ibulag ang atong kaugalingon sa Dios, unsay mahitabo kanato? Wala na'y kalipay.
Walay kalipay o pagpasalamat. Mao kini ang hinungdan nga ang Dios mingon, ang maong propeta tighubad sa mga damgo, puot mapahisalaag kaninyo aron mahimulag kamo sa kabubuton sa Ginoo nga inyong Dios. Kinahanglan nga puuhon ninyo ang maong daotang buhat. Usa ka hilabihan, kabugat nga sala ang pagpahilayo sa uban gikan sa Dios. Kinahanglan paminawon nila ang akong mga pulong labaw pa sa Dios. Kini delikado nga panghuna-huna. Kung atong gihigugma ang atong mga kaigsunan sa Sion, asa nato sila ibutang? Asang pinakamaayong dapit alang kanato? Ibutang ta nga naa nimo ang imong pinangga nga isda. Bisan kung gusto nimo nga makigdula kanila sa tubig, kuhaon ba nimo sila? Kung gihigugma nimo sila, kinahanglan nimong ibilin sila sa tubig. Sa samang paagi, kinahanglan natong tugutan ang tanan natong langitong mga pamilya sa Sion nga motanaw sa Dios. Kung adunay bisan gamay nga lat-ang sa ilang relasyon sa Dios o magsugod sila sa pagsalig o pagsunod sa mga tao imbis sa Dios, adunay daghang mga katalagman. Mahimo kitang magmalipayon kung ang atong kinabuhi ana sa sulod sa Dios nga mao'y tinubdan sa kinabuhi. Busa, miyan ni si Jesus dinhi sa kalibutan ug miingon, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Dili ba? Kung wala ang Dios, wala kitay mahimo sa hustong paagi. Ang tinuod nga kalipay, dili gyud maabot kanato. Mao nga sa Deuteronomy chapter 13 na isulat nga kinahanglan natong isalikway ang propeta nga misulay sa pagpahilayo kanato sa Dios. Ang Biblia nagingon pagani, patiya ang maong propeta o magdadamgo. Unsa ka seryoso kini nga mga pulong? Sa Ebanghelyo sa Matthew chapter 7, unsay gingon ni Jesus bahin ni adtong nagbuhat og dautan? Wala ko makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Unsay bot ipasabot sa pagpalayo kang Jesus? Kini nagpasabot, dili ka makabaton sa kinabuhing walay katapusan o kapasayloan sa mga sala. Magatubang kamo sa walay katapusang pag-antos, mga makasasala, pahawa kamo. Mga igsuon, una-una ang pulong ni Jesus. Pahawa kamo. Kita angay mahadlok nini sama sa gibuhat ni Pedro. Apan, katong dili hamtong daling mobiya kaniya. Kini binuang. Dili gayud kita motalikod sa Dios. Ang labing malipayong mga gutlo sa kinabuhi sa tawo mao ang kita anaa sa Dios. Ang ubang mga miyembro mobiya sa simbahan tungod sa kalibutanong mga butang ug mobalik sa ulahi. Miduol sila og miingon, nakaamgo ko nga nalipay kayo ko sa diyang dinhi ko sa Sion, ubos sa paggiya ni amahan o ginahan. Kanunay na akong madungog kini gikan sa nawala nga mga igsuon. Busa, kinahanglang magkinabuhi kita sulod sa sabakan sa Dios. Kinsa ang Dios nga angay natong ikauban? Magpuyo kita diya sa Dios Amahan o Dios Inahan. Atong basahon ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu o ang pangasaunon miingon, dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing nausab, dali ngari. Dool ka mong giuhaw o katong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sa Genesis chapter 1, sa diyang gibuhat ang tawo, ang Dios Elohim nagtinan-away sa usag-usag miingon, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Sila adunay papel, isip usa ka natural nga palibot alang kanato. Sa mga gihatag sa Dios ang dagat, ingon nga natural nga palibot alang sa mga isda, ug ang yuta alang sa mga kahoy, ang Dios naghatag usab og natural nga palibot nga gitawag nga Dios alang sa atong tawhanong kinabuhi. Busa, unsay giingon sa Revelation chapter 22 verse 17? Kini naisulat nga ang tanang katawhan kinahanglang moduol sa espiritu ug sa pangasaunon.
Sa tibok nilang kinabuhi, sila nangutana, aduna pa ba'y dugang kaalam? O aduna ba'y dugang kahibalo? O aduna ba'y mas dakong makapahimuot? O aduna ba'y mas dakong kalipay? Bisag unsa pa nila pag-usisa pag-ayo ang tanan, aduna ba'y bisan unsa nga tinuod nga ikatandi sa kalipay diya sa Dios? 하나님 안에 있을 때 그 주어진 그 기쁨에 비할 수가 있습니까? Mao nga gitawag ni amahan o ginahan ang ilang minahal nga mga anak sa katapusang chapter sa Biblia. Dali nga ri, tanan nga giuhaw. Panhiya ang tanan nga gisakit. Ug ang tanan nga nagsakit sa espiritu, panhiya sila og ayuhon sa Dios. Mudagan kita padulong sa gingharian sa langit, nga magkupot sa kamot nga walay usa nga mabiyaan. Kinsa ang naghatag kanato nini nga pulong? Kini mo ang Dios. Gikuha sa Dios ang sukaran ng konklusyon sa katawhan. Dugang pa, unsay gisulti ni Solomon sa basahon sa Ecclesiastes, ang tanan walay kapuslanan. Apan kadluki ang Dios, mao ang labing importante nga katungdanan sa katawhan. Mga igsuon, aron kita makamgo nga kini adunay mainungdanon nga importansya sa atong kinabuhi. Ang ubang mga miyembro tingali magunahuna, dili ba klaro nga dili kita mabuhi nga wala ang Dios? Apan karong adlaw, atong ikulit pag-usab kini nga pagtulunan sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Biblia. Naglaom nga niining bulahan nga adlaw nga igpapahulay, ang mga tingog sa kalipay o pagdayo sa Dios, dili gayud mohunong. Gusto na akong tapuson kini nga sermon. Daghang salamat.